So guys, to this video, pupunta tayo doon sa sementeryo ng mga Hapon. So, dyan tayo pupunta, no? So time check muna tayo. Okay, 5:20 PM, Thursday ngayon. So samahan niyo ako doon, pupunta ako doon. So see you there. So mauna ni guys, padung ako sa dalan dito sa sementeryo sa kuan. Loh, ayata natin nakita, no? So shout out sa tag-iya di ani, no? Si parang Eddie Guerrero. So shout out Choy. So let's proceed. So mo nilang karsada ron. So padulong ko sa agianan sa sementeryo. So mo nilang dalan gagmay kayo. So kana ay elementary diri. Antay mga sulatan. Oh, konnichiwa. So ito mga Chinese. So mo ni tindahan diri. Baligianag sigarilyo, beer. So this is gulayan nila diri. Oh. Atay. Konnichiwa. So this is the magic happen. So muna ni guys. So dirita aning agianan. So nana ko diri magbike lang ta para pag-uli dulhog. So kita ta dito pag abot kay tangason man ni. So karon guys, nagsaka na ko. Kijong ta sa kaog na diri. So bike lang ta kay dipinsan eh. Karong mga oras tinggawas na rin sa mga inosisi. Kaya labi mo inosisi bago hira mo ba. So abdik ta. Kaya doon na. Kaya karong manggod mga panahon na August ko na ubong na. So as a sign of respect, di lang kita magsaba. I-video lang na to kay makuanta sa mga nangingipanaw na. So kamay na lang guys. So dagang kayo ni duaw karon sa ilang sementeryo. So nana ko kamay na lang gikuwang. Look, so mauna lang sementeryo. So ang tawag ba ni sa wait sa guys, kaya ako na so imagine niyo akong gi baktas. Oh, kita kaya tibok. So atutas tumoy. Oh. So sa hinapon di ay ang tawag sa sementeryo nila haka. Sa Bisaya lawom na kay ng haka kamo nalay sabot. Karon no. Pasaka ta. Plastar na to ta dito. Sinaya na may mga kaliwat diri. So imagine ninyo unsa kamingaw diri. Look, makita na ko ang tibuok ni Taka. So na ako karon sa pinakababaw, no. So diri mo nila. So proceed ta sa taas. So karon singot kay ko. Hanga ko sa kita niyo karon na ni. Buting mingawa. Naidalan diri padulhog. Napoy dalan dito. So dito ta padong kay pa-exit. Actually ang dalan diri connect ra ni siya, gatuyok ra ni. So tan-aw ta kay pasing naay kuan kanang road wrong turn. No? Kita niyo. Kaya kus babaw nindot kini. So proceed ta dito sa unahan. So kuyog akong bike lang ta kay dipinsa sa pagukod ba. So kita ta dito.
So diri sa ta. So shout out din, no? So naadig ko ka ng konting trivia din nyo guys, no? Ang pangalan diyan ng interior is Haka, and then dili ni sila hilig og kandila. Ang ilang ibutang ani gitawag na nilag tolo, kuma ko masayop. Tolo, butangan na nila og tolo. Ang tolo manggod na sila believe na ang tolo once na butangan na siya, ang mga kalag mamalik na sa ubong. Kasi Tagalog na da. Oh, sige, kasi next month, which is August, ubong na diri. So as a sign of respect, konbanwa, konnichiwa, mayong hapon, no? Mayong hapon yung tanan nga namanaw diri, no? Inaot nga okay ra mo. Mangayo kog permission ninyo nga ni video ko, ha. Inaot nga na mo sa maayong kahintang. So ug di man gyud mo kasabot, pasensya akong istorya, no. So guys, mo na lang kita ni babaw gid, oh. So minasang panaw na ko. So karon nag-proceed na ta, no. Bike ta. So nag-bike ta, no. Atong ako ding bike is kuan. Oh, so this is the magic happen. So no, imagine na ninyo ang akong kinahanglan. Look, di ka bayrag kwarta diri. Look at the view. Look at the view, no? Oh. From there to there. So, kita ninyo na tibok mitaka kung naa mo diri. No? So diha ta padong kaya mga dalan diha. Tumoy ra man na. Laos ra house na. So exit dito. Oh, na mabantalan. Nya. Naa do ni kuan diri temple daw. Oh, mangayo tag permission. Na ba, pwede ba ta madulog? So karon padulog na ta, no. So, barangay tao mangayo tag permission. Uy, jom hagto sa tong break kanida. Lolo. Pre! Uy, dito yung kabayan ko na naman. Musta, pre? Ha? Nag-harvest ka? Nag-harvest ka? So shout out ka sa vlog ko, pre. Oh, so yan si paring hasil ko. Si pre, dito muna ako, pre. May kabayan tayo. Shout out. Ito. Ito yung temple. So, dito natin natapak, no? So, palang na tayo. Ito yung temple. As you can see, madami taganig tao ni karong ubong. So, kita niyo niya. Typical na so nahasig barag ka ng babala, no? So nahasig each na nga kuan yan, mga kuan. So, muna yan yung temple lagi. So, mga itag permission o pwede ba ito rin pasaka. So, mga hapon kung bawa. So, karoon na pasaka na ito, no? Kita ninyo mga steps dari. Kinay kita kay. Gabi naman ron. Time check ta. Alas 5:32. Medyo dari
temple ko lang dito na. Dalan ta magsaba. So, yung temple di lang tama ato sa saka kay. Asasay ng respect, no? So, ano nakita karon mo na ang temple. Diri. So, di lang ta musulod kay. Diri lang ta kay sa sign of respect ni. So, mudulhog na ta. Okay. Nakasaka naman na dari. So, kita ninyo. Sa kanino. So, nahay mga duha ka rebulto diri. You can see. Ano siya? Napo siya nag-uul kami, nag-uul. So, uy! Gara! Sama ko! Go! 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 Oh, wag! Yata guys, wag na amoy. Namay ng tao. Kawoy! Lahat ito kong na-feel ito guys na initingog. Kalaw kawa. Mga progressin ko natin kawas ng sumuha. So, ano guys? Pasaka na ko. Natang balik dito. Ayok. So, karoon. Nahanap ko dari. So, kanin dala na. So, kuyuki ko ninyo. Kanin dala na. Dari. So, dari ta. Padong na po ko dito kay pa-exit. Dito bro na agi ungo kay yata. Look. O, diba? Indot kayo. So, dari ta. Napay sakyanan o. Napay sakyanan. So guys, singot pa kay ko. Pag nakulbaan ko kay burog kaduhan ako nagbalik diri. Kaya tagilamat. Siguro ta. Balihon na itong kalo. Ana. So, sa mitanaw sa video ani palihog kog subscribe ninyo nya. Silita ng ula diha ang bell button nya. Para ma-update mo sa mga videos nako, no? Videos nako, no? So karon padung na ta dito. So pa-exit na ko. So daghang kay salamat na nanaw diri ang video ha. So muna yung pinakanindot nga part. Check na to itong brake, no? Whoop. Uy. Uy, kadulugun na din. Kapi kadulugun guys. Oh, kita kayo. Maktos na itong brake ni. Lahos kita. Mga balay. So, haginod ka. Right. Look. What? Ay, di ka bayra kwarta guys. Tanawan niya ang palibot. Look. Oh. Grabe kanindot sa palibot. Tari guys, huwag nakakasababaw. Presko ang hangin. So, nagyapon dira nila. Ay, mayang gabi eh. May tag-respeto na rin, no? Ito magkuhan. So, tanawan yung palibot mo. So, gikan ko dito. Imagine, gikan ko sa babaw. Diha ko gikan. Padulhog ta. So, exitra mo ko na diha. Diha na na. Paisip na na. So, dili lang ta mo agi dari. Diri ta mo agi. Diri ta mo agi, no? So, padulhog ta. Guys, balik di maundanan. Balik deh. Kasi mapusilan ta rin siyang karkiya. So pabalik. Grabe kadulukon diri.